Dala sa balay Tambalanan ang usa ka pasahero sa mini dump truck humanya mibangga sa katagbo nga wing van truck partikular sa Procgis Barangay 1 Malaybalay City pasado alas 8:30 sa buntag Disyembre 2, 2025. Ang naisgutang mini dump truck nga iya sa construction firm gimanihon ni Johnny hingkod ang Panoygon og sakayang usa ka nickel hingkod ang Pangidaron pulos residente sa Barangay Bangkod Malaybalay City. Samtang ang kabangga niini nga wing van truck gimanihon ni Mark 35 anyos minyo residente sa Santiago, Agusan del Norte. Sa inisyal nga investigasyon nga ang duha ka mga sakyanan nagdagan sa managlahing direksyon apan pag-abot sa lugar na hitabuan ang naisgutang mini dump truck ang misugat sa dalan niya gisubay sa maong wing van truck nga may resulta sa panagbangga sa duha ka truck nga may resulta usab sa pagkadamyos sa pasahero sa mini dump truck nga karon anaa na sa balay Tambalanan aron matambalan. Sa karon ang matag panig sa nalambigit sa maong panagbangga anaa na sa buhatan sa kapulisan ning syudad aron sa dugang investigasyon. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, Katropang Rustom Villafranca, XFM News.